Kanus ka kinahanglan kanus ani mo ma-realize dahil nga kinahanglan kag source of income. Usually moabot kag 5 to 10 years sa imong gibuhat, whether negosyo na or trabaho, dayon maka-realize ka nga ang uban isa ka na sa ranggo ikaw wala pa, or naminyo na ka nya na namoy anak, nidaghan na imong kanunon, bisan pag gamong duha ni trabaho kaya imong anak timanunon man, labi na mo eskwela na. So mga maabot ka 5 years kinahanglan maka-realize ka gikan sa imong pagsugod sa imong business or sa imong trabaho, kinahanglan maka-realize ka nga dili pwede nga kana ra imong source of income. Another is kinahanglan ka source of income kung kanang makaingon na ka kinahanglan ko mo abroad ay bayad sa utang, meaning imo nang biyaan ang imuhang naandan nga gibuhat o biyaan nimo yung pamilya, sakripisyo for bahalag mo ang gawin sa di for money, kay kabaw kang kuwang nya mas ganahan kang ngadto sa gawas kay kabaw kang mas dako. So kung niabot na si mo nahuna ka na pero dili pa ka 100% buyout nga kinahanglan ka mo ato sa gawas, pag-start na another source of income. Like, pag negosyo din na, o gimuha, another, ikaduhang negosyo, kung na kay negosyo, kung nakitrabaho karon pag naman na magsugod, mas maayo kung ang imuhang another source of income, masabay ra nimo sa trabaho. Dili na kinahanglan ka mo undang, aron buhaton to nimo nga source of income. Dili na another source of income. Dili na duha mo source of income. Mahimo gyapon usa. Mao gani imong punan kay additional source of income imong but pasabot. So ayo pabuta nga makuwanga na or ang sitwasyon na sa kinabuhi mo ingon nimo nga kinahanglan nga source of income, you need to start as early as possible.